Job Kapitulo 31. Nakapanaad ako, sa dili gayud pagtanaw og babaye uban sa laway nga hunahuna. Unsa may buhaton kanato sa Dios nga labing gamhanan, ug unsa may ibalos niya kanato sa atong nahimo, dili ba padad-anyag katalagman. Ug kadaot kadtong nagpakasala, apan nasayod ang Dios sa tanan kong buhat, ug nakita niya ang tanan kong lakang. Ipanumpa ko nga wala gayud ako, makabuhat ug daotan ug wala ako'y gilimbongan, mahimong timbangon ako sa Dios. Ug makita niya nga ako dili. Sad-an, kon mitipas ako sa hustong dalan, o nagpadani sa daotan, ug kon namansahan sa sala ang akong kamot, nan, laglaga ang akong mga tanom, o ipakaon sa laing tawo ang akong abot, kon naibog ako sa asawa sa akong isikatawo. Ug sa tago nag-atang sa gawas sa iyang balay, nan, mahimo nga ang akong asawa, magdulot og pagkaon sa laing lalaki ug makigdulog kanya, kay nilad kaayo ang maong sala ug angay silotan sa kamatayon. Sama kini sa makalaglag nga kalayo sa impyerno, nga maot-ot sa tanan nga ako. Kon usa sa akong mga sulugoon magmulo batok kanako, paminawon ko siya og hatagag kaangayan, kon dili ko kinibuhaton, unsaon ko man pag-atubang sa Dios. Unsa may akong ikasulti kon hukman na ako sa Dios? Dili ba ang Dios nga nagbuhat kanako, mauusay nagbuhat sa akong mga sulugoon, wala gayud ako magdumili, pagtabang sa mga kabos og sa mga biyuda, ug gipakaon ko ang mga ilo, giatiman ko sila sa tibuok kong kinabuhi. Kon may nagkinahanglan og bisti, apan walay ikapalit, hatagan ko siyag bisting delana, nga gikan gayud sa akong mga karnero, ug daygon ako niya sa kinasing-kasing gayod, kon nakalimbong ako kanya nga wala nay ginikanan. Kay nasayod na ako nga wala siya'y dag-anan sa hukmanan, nan, mabali unta ang akong bukton, ug matangtanggikan sa akong abaga. Dili gayud ako makabuhat ni ining butanga, kay nahadlok man ako sa silot sa Dios, wala gayud ako magsalig sa bahandi, o magpasigarbo sa akong kadato. Wala ko gayud simbaha ang adlaw bisan pa sa iyang kahayag, o ang bulan sa iyang katahom, wala gayud ako matintal paghimo ni ini, ang maong salasilotan sa kamatayon, kay kini maoy pagsalikway sa Dios nga labing gamhanan. Wala ako malipay sa dihang nag-antos ang akong mga kaaway, o mahimuot sa dihang nahiagom silag katalagman. Wala gayud ako makasala, pinaagi sa pag-ampo nga mamatay unta sila, ang tanang tawo nga nag-alagad kanako. Nasayod nga kanunay kong giabi-abi ang mga dumuduong. Gipasak ako sa akong balay ang mga langyaw, ug wala ko gayud sila pahigdaa sa kadalanan. Ang uban naninguha pagtabon sa ilang sala, apan wala ko gayud kinibuhata, wala gayud ako mahadlok sa isulti sa mga tawo. O magpakahilom o magpuyo lamang sa balay, tungod sa kahadlok sa ilang pagyamid, wala ba'y mamatikan ako, ipanumpa ko nga matuod ang tanan kong gisulti, patubaga kanako ang Dios nga labing gamhanan, kon gisulat pa unta ang mga sumbong. Nga gipasa kabatok kanako aron mabasa ko kini, ikwentas ko gayod kini og ipakita sa tanan. Isulti ko sa Dios ang tanan nga nabuhat ko, ug dili ako maulaw pag-atubang kanya, kon inilog ko ang yuta nga akong giuma. Gikan sa matuod nga tagya ni ini, kon nagkaon ako sa abot ni ini, apan gipaantos ko sa gutom ang mga mag-uuma nga nagtanom ni ini, nan, manubo unta ang mga sagbot, ug mga sampinit inay trigo ug sebada. Kini ang katapos ang gisulti ni Job.